para dinis mga minyo diha nga sama nako. Nalang ko'y gusto i-share ninyo. Kung tintalon ganita sa yawa para mga bit, huna-hunao na to daan ang resultaan na kung unsa kapait. So before ta mag-enjoy sa sin of adultery, siguruho na to nga sa consequence dili ta mag-worry. Labi na ang impact ana sa atong own family. Atong mga anak, unsa ka ilang mabati? Di ka sila mabuli kung mauna ilang masinati. Atong mga silingan, unsa ka ilang ikasulti? Mapanalanginan ka sila ni ini? Ibutang ka lang og lami ng mga bit, mga higala. Kay puol daw magsigig bulad, matud pa nila. Mas maayo daw pod kung magsardinas ta panagsa. Mura siya katawan na usahay, di ba? Apan hinumdumi lang diha. Ang consequence di kaduwa-duaan ra ba? Posible pang mabungkag atong pamilya. Unya okay ra day nato na. So mga couples, again na ako i-share sa inyo ha. Timani nga ang kalami anang salaa kadiyutra. Pero ang consequence maoy huna-hunaa. Kay posible madamay pa imong tibuok pamilya. So kung concern ta sa gibati nila, din atong protektahan sila. Likayan nato ng butanga. Paduol ta kanunay sa iyaha. Kay the more ta magpaduol niya, the more sad ta makabarog anang tentasyon na. Painumdum lang ni uban sa gugma. Mabungahong kahaponon mga higala. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless.